Ang atong gitubag mga igsuon sa Salmo Responsorio unsa ganito? Ang imong dalan o Ginoo gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. So dili ini siya ordinaryo nga claim or pagtuo. Sinan ka ang imong dalan o Ginoo sa to sumpay gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay or tuo mo ana nga gugma og kamatuoran ang dalan sa Ginoo. Unsa may daan sa Ginoo? Ang daan sa Ginoo nga atong gi-highlight karong panahon sa Kwaresma, the way of the cross, ang dalan sa cross. Nya kung na kay daghan kayong pag-antos, makaingon ka gugma ni og kamatuoran. Tubag. Ang imong dalan o Ginoo, matud pa nato, gugma og kamatuoran. Nya ang iyang way, kay way of the cross man. Mabitan ng kada Biyernes dinhi, karong sud sa Kwaresma, na atay Via Crucis. Latin man ang pulong, ang meaning ana, way, via, way of the cross, crucis. Way of the cross. Anhi din simbahan, maghimo ta sa atong kada human sa alas 6 nga misa sa Biyernes na atay Via Crucis. Aron paghandom giunsa pag-agi ni Kristo ang dalan sa cross na atay 14 stations. O kanang 14 stations mao sad unta na ang atong agian sa pagdagan sa cross. Unsa may unang nahitabo sa 14 stations? Unsa may una? Lingi mo diri. Last Supper. Ang katapusang panihapon. Sa ato pa kaon mo'y naguna. Sa iyang kasakit, kaon. So pagbantay mo anang inyong gikasawog, kaon. Kay maunay inyong kasakit. So ikaw asawa, inikaon nimo nya nitupad imong bana, ingka di baka ni Last Supper. Ganang inyong mga anak, mudungan ninyong kaon. Sus, di baka ni Last Supper. Pasabot, di baka ni sinugdanan sa akong pag-antos. Kay humagkaon aniro mga animala ni, mudritso lang lakaw, duwa des computer, biyaan lang ning ilang mga hugasan din ang ilang kinanan, nya kusog para baka yung mukaon. Di baka ni Last Supper. Pasabot, di baka ni sinugdanan na sa akong pag-antos. Pero kung ikaw, mituo ka nga ang dalan sa Ginoo mao gina siya ang gugma og kamatuoran, di malipay ka kung magsugod ng imong Last Supper. Pero unsa man say katapusan sa atong 14 station? Unsay katapusan? Wasad kay baw. Tanawa lang ng picture. Ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw. Katong sa una, ang paglubong raman to'y katapusan, katong all the way sa atong 14 stations. Karon gi-adjust nila, gasugod na sa Last Supper, ni ending sad sa pagkabanhaw. Aron ta makakita, nga kini di ay way of the cross, ang iya di ay anang sangkuan, dili ang lubnganan, kung dili ang pagkabanhaw. Muna nga niingon si San Pablo dito sa ito ikaduhang pagbasa, ang kamatayon gibuntog na ni Kristo, pinaagi sa iyang bugtong usa ka kamatayon, aron ang tanan nga mamatay nga nagsubay sa iyang dalan mabanhaw sad. Ug mao na ni ang kasabutan nga gisulti sa Ginoo diri sa unang pagbasa ngadto ni Noe. Niingon ang Ginoo, din-agyud ta mo patyon, pinaagi og lunop o pinaagi og tubig. Kay kanigong mamatay sa tubig, dinhiranis kalibutan. Malumos ka ba? Pero ang tubig nga gigamit pagbunyag nato, wa mo patay nato.
Unsa man? Mihatag og bag-ong kinabuhi nga nahimo natang anak sa Dios. Pangutan ako no na imong tupad, ing na gibunyagan na ka? Ay pangutan na. Basig wa na siya kahibaw ba? Gibunyagan ka? Gilingi dia. Sige, nya motubag na siya. Oh, bunyagan. Bawo sa na ikaw, gibunyagan ka. Oh, gibunyagan. Siya, nituo ka nga mabanhaw ta. Siya, duda ko ana. Kaya nituo kang mabanhaw ta, siyempre, di jud ka mahadlok mamatay. Mahadlok day ka aning Last Supper, kanang giagian diha, hangtod ng paglansang sa cross, kanang paglubong, hadlok day ka, nga diya pa manay sumpay, ang pagkabanhaw, ang kutob raman kadas paglubong. Kita hadlok, kay taan ng lubong. Karon ra bang adlawa, unom kabuk ang atong iglulubong. Way siguro, kaning nagsimpa din sunod simana, iglulubong na san kay di tinuod, lain marong kamatayon mga igsoon, mukalit man. No, mga mangalit lang ba? Karon gawali pa, ikaugma, patay na. Way siguro, kinirong inyong giatubang, ugma, bilarana na Sugot mo, dili. Labaw pa mo sa Ginoo. Ako, musugot yun ko. Kaya nga naman, kanindot anang pagkabanhaw, pero ang dakong question mark, nagsubay bata na mga stations diha. Musugot bakag tamparuson, musugot bakag ludan imong naong, musugot bakag latiguhon, musugot bakag papasanon sa cross, musugot bakang budhian. Sugot mo dili. Yawa mo. Og di mo kaabot diri sa pagkabanhaw. Pero bisan pag musugot kag sa dili, muagi jud ka ng paglubong. Kanang paglubong, muagi jud ka diya. Di tingali ka kaagi aning niyang mga ludan imong naong, tamparoson ka, di tingi ka makaagian ng latiguhon ka, papasanon ka sa cross. Di tingi ka kaagi ana, kay imo man ang likayan. Pero di ka kalikay aring lubong malubong jud ka. Pero ang nakaapan lang, kung di ka muagi ani mga stations, kanang dalan sa cross, o di ka muagi ana, kutob rakas lubnganan, di nakakaabot sa resurrection. Nya, saman, muagi na mo. Mga igsoon, ang hubad ni ini, kinibang maayong balita nga gisangyaw ni Kristo, nganong nahimo ning maayong balita, tungod kay gitagaan niyag kahulugan ang mga pag-antos dinhis kalibutan. Not exactly nga latiguhon kita, ludan kita, pero ang general term anang cross, pag-antos. Nga ang tanang pag-antos karon dinhis kalibutan, doon na kahulugan. Unsa may kahulugan? Kaluwasan, salvation. Ang pag-antos, makaluwas. Mao na nay kahulugan karon. Kay giagian man ni Kristo ang pag-antos, nahimo na sad siyang dalan sa kaluwasan. Kinsa ba nato dili mag-antos? Kinsa ba nato ang way pag-antos? Di ba? Ang way pag-antos karon ang buang. Kamo buang mo o tarong? Mag-antos gyud ka. Lingi ala na imong tupad. Naong palang ana, antusuno na. Pero nag-antos kasi iyang naong, labaw pa na siyang nag-antos po sa imong naong. Kamong mga asawa, nag-antos mo sa inyong bana, labaw pa ng inyong bana, nag-antos ninyo. Bitaw. Kamong mga ginikanan, magsige mong pangago, grabe gining pag-antos na ko sa akong mga anak. Nagtuo sa bukang inyo mga anak, wa mag-antos ninyo. Grabe ning paria, siging project. Antos mo sa daan O niya, ang pare, wa day mag-antos. Ninyo, ang gamay kay mughog sa kulikta. Gyapon mo makonvince. Mao ni siya ang gitawag og giantos nimo aron nga makaluwas.
makaluwas sa panginahanglan sa simbahan, makaluwas sa panginahanglan sa mga kabus. Unya kay kita dinhi sa atong parokya, das bata, mga almost 30,000 man ta kabuok. Ug mag-fasting ang tanan, nya mo average og tag 400, kay manuwaay computer 400 man ka ikahatag kung mag-fasting. 30,000 times 400. Pila may atong makuha inighumas Easter Sunday para lang sa mga Y budget. Us-us lang nato, himuon lang nato nga ang mga Y budget, extra budget, kuan lang 20,000. 10,000 lang 10,000 lang. 10,000 times 400. Pila na? Di magay mo kamo mo kwenta. Aga ka simple ra. Para nas mga Y budget ha. Unya mag-anto sila para sa ilang i-fasting ang ilang regular expenses. Wa sila extra expenses nga gihimo, do na lang sila gi-fasting ba, wa nila pahimusli nga ilang expenses. Naon tatay mo ending sa Easter 400 out 10,000 katag 400. Og mauna na ang atong i-additional sa atong phase 2 part 2 nga project. Pagkadaghanas masulbad tungod lang sa imong fasting, tungod lang sa imong gamayng pag-antos. Unsa nakagdako ang imong pag-antos, kanang moingon kas imong bana, maging sino ka man, mamahalin kita. Dako-dako na maging ang pag-antosa. Muantos kas imong anak, mayong kabisan day og himuon nimo bisan dong og himuon nimo ang tanang sala sa tibok kalibutan, di na makapausab sa akong paghigugma nimo. Pila ka kabuok ang maluwas tungod anang maong prinsipyo. Moingon ang bana, bisag makabit pa kaday og pila ka buklaki, maapil pa ng pari diha, di gid na makapausab sa akong paghigugma nimo. Isip imong bana, pastang lipayas imong asawa. Nya mohimo mo ana. Nya moingon sa dang pari, bisag di pa mo muhog kolekta, bisag di pa mo palit aning atong hope and opportunity slot, magpabilin kong mag-alagad ninyo hangtod ko balhinon sa laing parokya, hinaot paunta. Ana. Ninduta no? Di ta mag-away, malinawon ta, magkahiusa ta, dili ta maglinibakay, kay nag-inantusay ta. Pagkanindot puy-an sa katilingban, og mauna na ang saad sa Ginoo nga dalan sa kaluwasan, mutubo dayon ang gugma og kamatuoran. Ang bana magpabiling sa kamatuoran nga siya bana sa iyang asawa, bisag ang asawa nakasa. Ang asawa magpabilin sa iyang gugma o kamatuoran isip asawa ngadtos bana nga nakasala. Ang ginikanan magpabiling mapinanggaong ginikanan ngadtos mga tapulan o mga buangon nga mga anak. Kanindot ana no? Wa mo nindot kanindot yun. Sige, manindog ta katong ginindutan.